human, ilagpang nga turag soy. Ay, dagami ko di oni ko ni. Di mo ka nagkuhan dahil nagpalit anak dahil. Na, ako nang giluto eh. Oo, kamuri ka muluto. Pero, Tilawi ako turag soy. ito mo. Lumilagit tayo, sukat tayo ba? Murang sukat na ka na muna. Nasakitan ka sa kuking mo, di ba? Mauna lagi ka muluto. Hello, May. Pati lagi ka muluto, amigo. Inom dra Una, nasakitan ka nag-herba na magiging paint. Di mo ako. Mura nagkagsikuangan. Ma'am Shi, kumusta naman ka? Okay ra guro uy. Okay ra. Piling na ko okay ra guro. Dita man gud nako gud. Makan ko maghapon. Ito. Mo, kasi mo na mo sa banan ni report. Imo asa o? Ay nasipag mo uy uy. Ha? Sa kadugay ni labay nga panahon kumaoy gihapon ka. Ito. Sa karoon na lang sad, magmakamay sad ka. Okay ra naman eh. Okay ra lang gugmay. Madarag kiyot. Nanang din ang gugmami. Din na pirmi kalipay. Pagsuway ram din na tanan gud. Okay, kanang gugma amiga, nang din mga kasakit, umagi, di mo din na siya perminti kalipay, umagian. Kana, kita mga LGBT, magdahom na lang kita na usahay, masakitan ka. Kay kanang mga laki, di na sama sa mga babae na humukog kasing-kasing. Sakto din siya sa puta. Hindi ka payo. Ang kung siya payo ta. Siya, lesbian siya. Masakitan mo gani siya. Bisag iyahang uya babae masakitan mo siya bisag iyang uya babae kasing-kasing. So mas pagkita, laki at maun. Nabakto ko kasing-kasing. Mapili ra jud mo og dili kanang lalaki. Na dawat na kung unsa gid ka. Pero nasi uban bisag maun kanila pero naasik naaraw gid na sa sabing kaloko. Ana man gud nang gugma. Bakit man gud ako sinugdanan? Magkadugay, magkanamanan na sa kagkahel na mami. Para sa dako kanang mamuro na siya dagat. Di na siya perminti taog, muhunas na siya usahay. Pero nasa puruhan na mutaog siya, pero mukalit sa gahunas. So kano imong mga kasakit amiga. Mura na siya inang agreed horse. Mawa na siya, pero mabalik ko sa ugma. Pero daghang salamat sa RH na. Amot nila lagot mo gugud kay ila ko gipalaom sa ilang mga mini dito nga mga kuan panumpa. Dili tinuray lang gug mga batik na. Ikaw amiga, ito kalagulagog. Kaya ang panumpa, mura na siya sumpa. Para sa iba. Mo guro gibiyaan ko niya kay hait kayo. Hait kayo amiga. Siya pa lang siya ba? Wala lang gud malipay ka. Suya sila was la ani. Yeah. Hain mo na kang laki amiga. Love you ka pero hait ka sa imong gugma. Sobraan ka hait is rindi siya, di ba? Bitaw. Guol, laban, alaksan. FR. Ana man gud nang gugma. Purang tag maamaw ba? Mabuang. Kaya di na nato makaya. Pero ang gugma sad kasi balabig ka buang. Kaya nang rabi ko buang, mapait ko nag-tasty. Kinahanglan man ta masakitan kadaghan. Usa ta makatpon sa tanan. Ana mo gud siya. Ako ra kuno ang iyang gimahan. Di ta kaingon og ikaw ra jud mami. Wa ta ka bossing man nilihukan na wala ka. Ning ana na sila yung babae, unsa man akong buhaton. Wala kay mabuhat kay iya man ang choice. Iya man ang gibuhat kay mao man yung ganahan. Kundi di mo basura ng imong bagalingon. Kaya wala kay gibuhat nga bati. Tanan gihatag yung niya pero siya wala nakita. Yeah. Para nimo. Kung ina ang gani ayaw na. Ayaw na lang. Ayaw na Pero jud. ang dawat na dyan na kung ano yung sitwasyon, mga hitabo sa maabot ng mga amiga. Sumarag ako gud amiga kung laki. Kung siya love ko na kumiya. Pero naabot ang panahon ako sa gingon. Kung andam na ka mobiya o ginahan na ka mo magminyo, andam ko dawaton ito mo din ko kahatag sa kumiya hanglan. So ni anak din siya na love ko kumiya pero naabot din ang punto na time nangitugan na siya nako kung nakapamagdo siya. Sakit pero happy sa ko kay nalipay siya kay na siya umaabot ng buwan. Dawaton lang dito itong kamatuoran kay kita inana din ang panahon
Nakit ka rin nagsama sa niya na buutan. Wata kibaw, tinudoon ka. Pero nako, di na ko ganahan. Straight na na. Kaya biga, oy. Mas ganahan, may ko bisexual na lang. Kaya anda, pumudawat na. Wala straight. Na ako, saan madim sa kudawato sa mga bisexual. Madawat Ayaw ka makamami. mangtang ng pag- Ay, Ayaw ka paglaong. madawat man ka. Tingnan na di ay, amiga, ikaw day, dawata sa bisexual, ako man sad. Nangita sa magani ko diri. Wala makastorya ka ginunan. Ay mo magpairal ay mo kasakit. Wala pa gito mo pakawalan yung tughan nga mapol ug lain. Nagpapreso gihapon ka sa taong kasakit mo. Nakita na. Ma-okay ra ko. Saan pag mo lagi? Moving on is the process. Makamove Ginaangay naman dali-dali, ka good. Kung basta Oo. imo lang uli nga mong kagulingon. Dili ka magsusunod magpada mga sa emosyon. Dagat, sa beach. May mga laki dito ang amiga. Kalingawan yung magla-ilaw. Wata kibaw, gusto rin makuha sa mong kaguol. Makatugay panahon ha. Karon maurag gihapon. Pero seryoso dyan na siya amiga ha. O dyan na siya ikuan. Mawa na yung problema amiga. Pero sa rin tambag na po. Tantang na yung herba na tingin. Tungod itong nangayo siya na kung kuhan lagi, uy. Sapatos, na wala ko paliti. Ano sa mong paliti? Uy, Wala pa mo yung kwarta. Tapos sa mga laki sa ngayon gusto sa sadpan sa gusto sana adi dayot ng digit. Bago sa mga bayot tao na mangitaw sa tumig mga rakit. Usahay gina lang gani na sa kanang buhaton na mo kay nung nalang mi anig susuris dan pakilay mo. Ana, kita mga bayot digit tanang bayot. Di tanang bayot sa mga di mo sabot di tanang bayot ang kurtahan. Nasa bayot na maglisod sa taon. Kaya ang bayot sa biya, di bisita ng jud bayot na nay kwarta na bi ang bayot na sila breadwinner silang pamilya. Karon di pangayuan ba jud kanini amiga na nasunog atuan niya gidungan ni pangayo. Di siya kasabot din, di ka kahatag niya ng katigan ng sapatos sa 3,000. Malisod magitagpay og hadlok black amiga na kuan na siya 14 pesos sila na siya. Wala ka buko. Di na siya ha. Na lagot na ba ko? ayun ka lagi amiga. Ato na ko sa Antonio, why kaluoy? Ay, may ka, ato sa may kaluoy, magantos pag pila ka days niya. So, di ba dyan katuman sa imong mga patadamigin mo, sa balik ni mo diya yung imong giampo. Pili, be, mo ato ka sa kuan si Kiho, palit ra kag muniknak, munikas barang. Or munikas tiyanak. Magbugo na lang jud ko, uy. Ha? May pa. Hmm. May pa. Move on, move off na ang din mo amiga. Moving on na ka. Oh. Oo na. Ay, kaguol. Sa kung sa may tabo na rin silang piliran ng rin na rin Naara dyan. Ano mo best? Uy, ay pag-uul Ay, best. Dahil mo na ako permi, ay gitsula tabi. Oh. Red horse mo, please. Oh. Linag pang kung ako ragsoy sa sabaw nagalangoy